Ngayong hapon mga igsoon, nanapod kita wali sa may balita, may tungod sa mga pamaagi sa Ginoo. Ang piling akong wali para sa tanan sa pagtuo. Kung na kay pagtuo nga sa Dios, nga kining gipadala sa Dios nga Bible, niya magadiri ang tinuod nga mga mensahe sa Ginoo. Ang kaluwasan man gud sa atong kaugalingon sa matag tawo, diha man gud sa espiritu. Muna gigasan na lang sa Dios. Muning atong mabasa sa Episo 2:9, pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kinyong buhat kun dili hatag sa Dios. Busa wala makapasigarbo ni sanglit di man kini bunga sa paningkamot. Adi sa tawag pala mga igsoon, magampo sa ta aron mapatalingin ta sa Ginoo. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat Ginoo sa kahigayunan karon Ginoo nga niya na pod ako Ginoo nga nagapadayag sa imong pulong Ginoo. Giyahi ako Ginoo sa maong pagwalis ng balita Ginoo nga matin-aw gyud kini sa implementar Ginoo Dios. O kini akong pag-ampo, akong Ginoo man gipasalamatan sa Kristong bugtong Dios ug luwas. Dinig soon kay ang kaluwasan gud nato gugma sa Dios. Nahigugma ang Dios sa ato. Munay nga ang kaluwasan kaluoy lang. Tito 3:5 alang sa pagtuo ni aron makasulod ta sa paraiso. Unang hugna sa imong pagtuo, makasuod ka sa paraiso. Kaya ang gingharian sa Dios paningkamot ta sabna sa tao. Paningkamutan na siya. Sa Tito 3:5 atong mabasa dire, sa 5, kita iyang giluwas dili tungod sa maayo na itong mga binuhatan, kundi tungod lang siyang kaluoy. Palihugmaan tanan makaabilan ni sa tibuok kalibutan kay ang Ginoo may pili na pa-implementar gid niya ning maong iyang pulong para ang tao masalba gyud sa impierno kay ang tanan tawo nakasala o may tawo nga makasala. So, tanan nga nay pagtuo. Kinahanglan nga mutuo, Roma 10:9. Maluwas ka kung ipahayag mo si Jesus mong Ginoo kasi mutuo kang gibanaw sa Dios. Dili lang sa pagtuo. Kay kung na kay pagtuo, mudawat gyud ka. Dili lang mutuo lang ka sa imong reliyon, kundi sa pulong sa Ginoo nga niya na sa basahon. Imong dawaton Juan 1:12. Pagkatong midawat o masalig kaniya, gihatagan sa katuod nga mahimong anak sa Dios. Madawat tayo ng Espiritu Santo. Tungod kita mo mga anak man, ang Diyos ipadala sa iyang Espiritu, sa iyang anak, nani sa atong makasing-kasing. Klaro man yung tao karon sa panahon ni Kristo Jesus, karon sa tumoy-tumoy, kita maging templo sa Ginoo. Kita'y puyan sa Espiritu Santo. Kita'y gitawag universal church, kaya bisag asa ka, kung madawat nimo Kristo kasi baka kailangan si Kristo sa imong kasing-kasing. Unang giingon sa unang Korinto 1:19, wala ba ka masayod nga inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo gihatag sa Dios kaninyo, dili kamo ang tag-iya sa inyong kagiyong kundi ang Dios. Klaro kay ang pulong sa Ginoo. Human ana nga nahimo na kag anak sa Dios, naa kay gitugutan ka sa pagbuhat sa buhaton sa Ginoo. Kay niya naman tay Bible. 2 Corinto 5:17 ngadto sa 18. Ato makaro dire pamaagi sa Ginoo, ang tanan patas gipakuanta sa Ginoo. Way gipili. Leader ka man ug usa ta ka kaprasman ta nakadawat kang Kristo Jesus, ang tanan maningkamot para makadawat og ganti. 17. Kay bisan kinsa naiusa kang Kristo bag-o na sang binuhat, andaan na Ginoong bag-o miabot na. 18. Gibuhat sa Dios kining tanan, usa pagsig-uli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo o gihatagan kita niya bulhaton sa pagpagsig-uli ngadto sa uban ngadto kaniya. So klaro kay pulong sa Ginoo nga muning atong pagkakristohanon dunay gitawag og maluwas na ta kay ang kaluwasan hatag ra man gid na di na gid na buhaton sa tawo.
kaning kaluwas nato buhat sa atong espiritu, sa atong nahuna, kay kaning espiritu nato muna giluwas ni Kristo Jesus, kaya naman na nagbagong lawas. Muni karon nga ang tanan gisugo, doon naman tayo pakigdait kay paagi man sa Ginoo nga butangan og mga pastor diakono sa sud sa simbahan usa na ka pakigdait aron ang mga Kristohanon magatubo unsa may katuyuan ana aron mo sangyo sa mensahe sa Dios para ba ang Juan 15:16 para mo mensahe ang mga anak sa Dios para nga mahuman ning katuyuan niya sa Roma 11:25 nga muna pag-abot sa Ginoo. Juan 15:16 unsay sulti diri mga isuon. Para may pulong sa Ginoo. Sa 16, dili kamo ang pili kanako, ako ang nagpili o nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw mamunga og bunga nga bulungtad. Para kayo nga pabungahon gid sa Ginoo ang iyang mga kaanakan nga duwas niya pinaagi lang sa grasya. Mo man ning atong limit o matag Kristohanon nga mo apil sa pagpanangyaw kaning Mateo 13:23 nga naay kumbaga natay puta sa matag usa nga abton aron madawat imong ganti. Mateo 13:23 usa gisulti dinhi. Og ang binhi nga napugas didto sa mayuta sama sa mga tao nga nakalungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila tag gatos ang uban sa 60, ang uban tag 30. Muning imong reward sa espirituhanon kay kaning magpulong sa Ginoo ug miskot man gani tag pulong kay di man ni material espirituhanon man ni. So wala ang espiritu nga mo reward ka kaning mga tao nga sangyawanan kay ang ilang espiritu mo manay luwason sa Dios. Ang atong material lahi po atong material sa ganti atong material ra po ito manawat. Munang diha ang pulong sa Ginoo. Muna sa Timothy, kaduhang Timothy 2:5 nga sama nga giingon ni Paul nga sama sa duwa ang magsituhanon. Gi-picture out niya sa usa ka magdudula. Nabasa nato di sa kaduhang Timothy 2:5. Sama ta sa usa ka magdudula. So lagi mo daog. Dili man pwede nga di sure kag trapture nga wa kay trabaho wa ka naluwas kay ang kaluwasan usa ra man ang kahatag maluwas ka kasunod ka sa paraiso kay tanang kaluwasan hatag ra. Ang usa-usab ka magdudula nga apil sa lumba dili gantihan kundi musubay sa malagda. Nagay mga lagda sa Kristohanon. Example sa malagda nga ikaw na kinabuhi nga mahimo kag kahayag. So kung ikaw naluwas na napagkasama kahilayan mga bisyo lisod gyud ka makasangyaw ana kasi mo tuon nimo ana nga diha ra ka padung kay tinuod man ang Kristohanon itaga magkagawasan sa Ginoo mo dawat ka ganti og sadi ang Dios naghatag kagawasan ana total mo abot ra man sa tumoy-tumoy pero kalami na sa Kristohanon nga motubo dawat kang Kristo di naging siya may perno paraiso gid siya kay saan ba tas Ginoo tawan ni Hebro kay si apostol ang modelo nato kahinti na biya ta magsuon si apostol Pablo mo kuan gyud pastar gyud sa mga giya gyud nato nga atong pagabuhaton Hebro 12 busa kay gilabutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi yung itag saksi sa kalangitan doon ra matatanawon sa mga espiritu sa langit nga tuwa dito sila isalikway ta ang mga ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga nagahawid kanato pag-ayo daganon ta ang masultayon ang lumba nga atong gisalimutan na ay gitawag lumba so ug nagsulti si Apostol Pablo nga lumba so nagi mo daog nay mapildi suma sa Corinto 3:11 ngadto sa 15 nagi mo daog so amo daog makadawat gyud ganti so marapture gyud siya awara gud ning og di ka mo sangyaw sa pulong sa Ginoo iko ra ka naluwas
wa ka kaambit sa mga pag-antos ni Kristo. Kaya ang sa pagsangyaw manggod, di manggod nila rin mga trabaho. Busa gamay ra bitaw manangyaw sa isa ka church, isa ka hugpungan. Kung imong imbestigaran na mga isuon, gamay ra kay imo sangyaw diha pila lang. Kasagaran manggod diya sa church kan mga doktrina jud usahay jud nga ipagmintar sa mga leader manggod tanan luwas manggod sakaw nahimong tapulan manggod mga Kristohan ana lang ingana nga mga argumento wa ba na sa Bible nga argumento ang argumento sa Bible nga paningkamot jud ayaw pud i-convert ng paningkamot sa kalawasan kay di man na mao ang atong paningkamot para liwag para makasuod ka sa bagong Jerusalem ato man mabasa karon ang bagong Jerusalem unsa na siya karon ikadahang Timote 2:3 sa giingon sa 3 pakig-ambit sa makapag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus pakig-ampo wa kay sangyaw mga isuon kaambit ba ka sa mga pag-antos ni Kristo wala kay bisyo-bisyo lang ka yahay kayo nga Kristohanon adto simbahan pakigdait pag pilusit wa man kay reward diha sa tanang gitawag pilusit kay tanan kita nakadawat kang Kristo Jesus pagtuon lang na diha nga ibutangan pug leader aron nga magtubo aron nga maka-reward ka sa espirituhanon magtubo kinahanglan itudo ang kamatuoran para magtubo ang mga Kristohanon aron ni makalag ni kalibutana nga wala pa madala kang Kristo maabtan sila ay kinahanglan gyud paningkamon sa Kristohanon munay senaryo ning Bible tara wala gud ning di ka mahimong kahayag unsa man nimo pag sangyaw sa mensahe sa Ginoo bisag babasa ato di Filipos 2:14 Filipos 2:14 ato mabasa din mga isuon Filipos 2:14 bisag ingon din sa 14 buhata ang tanan sa walay pagbagulbol o pakiglalis aron walay ikasaway kaninyo ingon nga mga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa kataligman nga hiwi ug daotan kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila sama sa kamituon nga nagasiddak sa kalangitan samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag og kinabuhi unsa may naghatag kinabuhi ang kalwasan musa ang mga Kristohanon kinahanglan mo subay sa mga lagda aron nga bisag kinsa ka sa unang panahon nga ikaw sa pagka-ikaw nahimo na kag Kristohanon makita nga ikaw ang kahayag makasangyaw ka so mutuog yung tao maluwas yung tao bisag sa imong mga kuan pa makaisuon kay atong mabasihan diri mga isuon bisan pa sa mga leader nato dili exempted ni ining ganti kani manggong ganti makasuod ka sa bagong Jerusalem ang paraiso igo ra na sa igo ka na luwas paraiso ibali kalibutan man na ang gitawag paraiso ikunsad sa Ginoo ang bagong Jerusalem ang giharian ni Kristo kibali iyang gitawag panimalay kung sa ato pa sa dili sa Pilipinas palasyo kabir ang tanan tibok Philippines muna gitawag giharian ni Kristo ato nang mabasa karon unsa ni giharian ni Kristo muna giingon sa muna giingon sa kining katong kriminal nga nagbitay sa krus diha lagi siya sa paraiso wato ning basa ka igo lagi siya na luwas 39:43 makita ato diri nga ang usa ka kriminal tama lagi siya sa paraiso wa na siya kabuhat pa 23:39 sa giingon sa 39 Ang usa ka aktibitar nga nagbitay didto bibiyay kaniya dili ba ikaw man ang Mesiyas luwasa imong kagalingon kami pangdibadlong sa kauban nga nag-ingon wala ka ba mahadlok sa Dios aniya kita dinhi gisutan sa maurang silot apan angay kanato ang silot hamtang kanato kay tukba man sa tumabuhat apan siya way sala ingon tong isa nga wa mo tuo kang Kristo nagbugal-bugal hay noon sigurado gito sa interno pero katong isa ganito niingon ang isa ka kriminal isultihan niya Ginoo Hesus
hinumdumin taon ako kung maghari ka na. Unsay ingon sa Jesus karon adlaw iuban ko ikaw sa paraiso. Paraiso. Kung imong yung tanawon ang kriminal, wa ginabuhatan ni, grabe ka makasala ni. Pero tungod sa pagtukay ang kaluwasan, usama ng kagrasya, giluwas siya, tama na siya sa paraiso. Isa pagkali katong dato, nga, di, matutundo ni sa mga Hudyo, ay di, tapi di mo kaingon nga di niluwas. Kay kaning dato din nga sa Lucas 18:18-18-25, usabi ka magtutundo, nituo ni ka Kristo. Kaya sa panahon ni Kristo, nga si Kristo buhi pa, ang senaryo nila dito sa kaluwasan ka Kristo, ang pagtuo lang ka Kristo. Tungod kay why daghan kay Hudyo nga dumuto kang Kristo. Ang Lucas 18:25. Basa to diri magsuon. Kay dato. Wa gyapon ni tama na gyapon ni sa paraiso. Kay di pa ibig kay sa pabuhaton siya, di man siya mabuhat. 18. Sa ingon. Usa ka magpangulo sa mga Hudyo. Nangutana kaniya, maayong magtutudo og ilan niya si Kristo maay matutudo. So kung imong tukibon ang kaning dato, luwas gid siya, katawhan siya sa Dios o maay matutudlo. Unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon, gitawag kinabuhing dayon. Gitawag nag rapture, di ka moagi kamatayon. Daghaman po gitawag kinabuhing, basta luwas na ka kinabuhing dayon man ka. Bisag na kay mga reward, kinabuhing dayon gyapon na. Kaning giingon sa dato, di na moagi kamatayon kinabuhing dayon kung maapsan ka sa kuan maapsan ka mamatay ka nga wa pa si Kristo tuagi ka padung sa bagong Jerusalem sa giharian ni Kristo. Jesus nangutana kaniya, nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo gawas lang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, tahura ang imong amahan o inahan. Ang tao mitubag. Gituman ko na kining tanan, mga sugo, sukad pa sa akong pagabatanon. Sa pagkadungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato, usa pa ka butang ang gikinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong tigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos o makabaton kag bahandi didto sa langit. Unya balik og sulod ka nako. Apan sa pagkadungog sa tao niini, nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya tayo. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tao, busa miingon siya pagkalisod gayud alang niadtong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Gingharian sa Dios nguning kumbaga kung atong tanawon balay ni Kristo, murag palasyo ba nga pinasahi didto ang mga ginantihan. Ang dato di mamuhat, gusto Ginoong Hesus mauban siya aron mamuhat, pero di nilikay siya sa pagbuhat. Muning tama lagi siya sa paraiso, di siya kasulod sa gingharian sa Dios. Kay tanawa si Moses sa Ehipto, kung tuyoon si Moses sa Ehipto, mga isuon, hayahay na kay siya sa Ehipto, hinihimo sa prinsipe. Apan tungod sa Espiritu ng Kristo nga naa sa iya, nigawas gyud siya sa Ehipto aron nga gusto siya modawat og ganti, motrabaho gyud siya sa trabaho sa Dios. Ato mabasa ba sa Hebro 11:24-26. Tawag to si Moses. Gusto si gano usa pa may tuyo ni Moses nga anong antos pa man siya, nga siya luwas naman kay mga kaliwat pa siya sa Hudyo, appointed man sila. Usa may nganong ikuan magin si Moses? Tungod ni ganti nga gilantaw niya. Hebro. Sa Hebro 11:24 at 26.
24 hangtod 26. Resulta di mag-isuon. Tungod sa pagtuo, si Moses sa dako na siya, bidumili nga tawag anak sa babaeng anak sa paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kay sa pagpahimulos sa sala sulod sa mubong panahon. Nagunahon na siya nga ang mga pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang bililhon kay sa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga badawat niya. Muna si Moses, makita niyo mo mga isuon, paraiso na iging harian ni Kristo. Diri na ning kamot ang atong mga unang mga katigulangan kasi damay kuan kay kani bagong mga leader sa unang panahon nakadawat na ng ang sa espiritu ni Kristo. Iral lang espiritu ni Kristo sa ila. Muban ning pag-abot ni Apostol Pablo, nandulo si Apostol Pablo, gibalikan gid niya ang kay wa pa may Bible adtong panahon na. Pis-to-pis pa man ni gipasayod ni mga apostoles nga nagiganti nga madawat. Muning buhat 14 ngadto 21 ang sulti ni Apostol Pablo diri sa 14:21 ngadto 23 gibalikan niya, gipaluap niya para makaganti. 21 si Pablo ug si Bernabe nagwali sa maayong balita didto sa Derbe og daghan ang ilang nakabig og nahimong mga tinun-an. Unya mibalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antigua, sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo og gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Miingon sila, kinahanglang muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Dabing mga pagsulay sulti ni Pablo, di basta-basta ang makalihukan sa mga apostoles ngadto sila pay niiral. Makadawat gyud sila ganti mo nang giingon ni Apostol Pablo nga ang kamatayon nila mao ay pagdaog. Kay sila automatic makariwag na sila ganti nga madawat nga mugod ning diya sa bag-ong Jerusalem munang giingon sa Pinadayag 22:12 giingon si Kristo, balik ako sa magdugay o magdala ganti aron ihatag sa tag sa sumala sa iyang binuhatan. Dunay ganti kabuton sa matag Kristohanon nga naluwas. Bisan ang mga pastor niini, mga leader nga basi nagtuo sila nga saligay pastor sila ka-reward sila na bay gisulti sa Ginoo sa ila sa mga leader nga nagtudlo nga kinahanglan nga mutuman gyud sa mga sugo sa Ginoo. Mateo 5 bersikulo 19 unsay giingon sa Ginoo sa mga nag-leader ning mga panahon na. Kinahanglan umusipet ka sa imong pagdumala, ug di ka kaganti, sudpod kay makaganti ka. Nga sa likay leader ka gantihan na ka, makasud ka sa bagong Jerusalem. Dili pug ka sud kay nga may atong giya diri nga gibutang sa Ginoo alang sa tanan, dili man lang sa mga katawhan nga gipiyal sa mga leader, kundi ang leader usab kinahanglan pud mo tuman pud sa sugo sa Ginoo. Mateo 5:19. 19 sa 19. Sige mo sa 19. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Klaro ba kayo? Ubos sa gingharian magtutudlo. So di gyud kasugo sa di gyud kasagawas. Apan magtuman sa balaod o magtudlo sa uban
sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. No klaro ba nang giingon sa Ginoo? O mahimo di kang dako nga imo man ang gilubag-lubag ang pagtudlo sa maayong balita kay kaning mga Kristiyanon nga linghod pa. Wa pa man na. Di wa man na mahimong batyod. Magsunod-sunod ra man na kung unsay isuod sa imo. So luoy kayo mga Kristiyanon nga sunod-sunod bisag hiwi na ang gitudlo sa mga leader. O lisod tayo nga maapil o katagap. Talaan na may Bible. Ang maluwas na Kristohanon, tuon yung mga Bible, mga Kristohanon. Pag tuon mo Bible, tanawa diha sa katinuod ang mga wagi, aron masabtan ninyo sa katinuod kay kung magpabilin mo nga di mo tuki sa kamatuoran, usay giingon sa Mateo 15:14. Oh. Sa 14. Usay giingon sa 14 mga igsoon. Oh. Pasagdi lang sila, kay sila giya nga buta. Ug kun ang buta mag-agak ug laing butas lang duha mga hagbong sa kanal. So gisulti sa Ginoo. Niya na may Bible gihatag naman sa Ginoo. Sa panahon gud ni Moses sa una, ang Ginoo nag-uban. Makasaypanan ni Moses matuki dayon na kay ang Ginoo nag-uban. Sa madtong mga katawhan ni Moses nga nasuko sila kay nganong pamatyon ang nakasala. Di pamatay ba sa Ginoo? Unsay kuan ni Moses nga muundang ang kamatay, nagpadagos sa insensyo kang Aaron kay katong panahon na kaning mga leader gud pa si Moses niilar ra ng espiritu ni Kristo busa di kapidi nga kinsa mga sikta karon nga moingon nga tawo ra si Kristo. Nag-ilar na si Kristo sa panahon pa sa mga katawhan sa una pang panahon ni Moses nanay espiritu ni Kristo, kadawat na sila sa espiritu ni Kristo. Na sila giya sa pagbuhat sa kamatuoran. Badungon sa si Moses, pag-abot diri kang sa dira po sa mga apostol, gibuhat sila mga leader, gibuhat sila mga pastor, ila po itong gibalikan. Di matuto po ni Apostol Pablo, si Apostol Pablo po badlong sa mga sayop. Klaro ba ng Galatia 3, balikan ni Pablo, usay giingon sa Galatia 3. Ya karon, sa pagkakaroon, wala na. Sila-sila na lang, tanan. Kisa pa may badlong nila, wala nang ginong badlong, wala si Apostol Pablo. Muna nga, naanay Bible, nahuman ng Bible, matag Kristohanon, magtuon sa Bible, aron ibawaan ninyo ang tinuod, unsay di tinuod. Wala sa Chris, usay giingon dili, kuha ba ni Pablo ni mga tawhan nga nagkuan. O, pagkabuang-buang ni gining taga Galacia. O. Klaro ba ni Apostol Pablo? Kinsa ba naglamat kaninyo? Nga unta, gisaysaya naman kamo sa dayag gayud mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Karon mangutana ako kaninyo. Nadawat ba ninyo ang espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod? O pinaagi ba sa pagpamati sa pagtuo sa mga balita? Pagka wala gay ninyo huna-huna, nagsugod ka mo sa espiritu sa Diyos, buot ba ninyong tapuson sa inyong kaugalingong gahom? Muna giingon ni Apostol Pablo, gabadlong siya sa mga leader nga gihimo niya itong mga panahon na. Karon Bible na. Ang Bible nagpamatuod. Kinahanglan mo tuhi ka sa Bible kay mo ni pinaka tinuod nga sumbanan sa tanan mga Kristohanon. Unang Juan 2:27. Nganong iani man gipsulti ni Juan? Dos 27, usa giingon diri. Oh. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Samtang ang iyang espiritu anaakan nyo, wala kamo magkinahanglang laing magtutudlo. Kay ang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sundan ninyo ang itudlo sa espiritu kaninyo ug pabilin kamo di kang Kristo. Yung anong giingon mga inuway patutudlo naman kay pastor nga magtutudlo. Tuod kaniya na Bible. Kung ikaw nakadawa sa espiritu, ikaw Kristohanon,
Tun iyang Bible. Kay diri ang kamatuoran. Muni nga di gud basta-basta ang paningkamot nga makasugod ka sa bagong Jerusalem. Kay bisag mabasa nato diri sa kuan sa ikaduhang Timoteo 2:15 doon lagi pagpaningkamot. Oh. Paningkamot sa balita. 2:15. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho. Usa ka alagad na nagtudlo sa kamatuoran sa hustong pagi. Kamatuoran aron nga makadawat gyud kag ganti. Kay kung natudlo ka sa di kamatuoran, kiling-kilingan nimo ang pulong sa Ginoo, lisod ka kayo makadawat og ganti. Kay bisag atong sabton ning Mateo City 13. Ang uban ani niingon na dayon nga mga di magtotoo na. Ang subaya ang istoryahan sa Ginoo ani mga magtotoo. Nga jutay ra. Oh. Sa iyong papakita sa dalan sa kinabuhi. Sud kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mga Kristiyanong isultian ani. Kinsa mag-imbestigar sa matag pundok karon. Kinsa kadaghan kayo mga Kristiyano diyan nagsubay sa kalaglagan, dugay kay mga bisyo. No? Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan og malisod ang dalan paingon sa kanibuhing dayon og jutay ra nakaplag niini. Jutay ra imbestigari og dakabay manangyaw sa pulong sa Ginoo. Pipila lang ang manangyaw. Kinabuhing dayon ang tanan nakadawat ni Kristo na kinabuhing dayon. Bisan pag paraiso, bisan pag adto ka sa ginhalaan sa Dios, ang isulti ni Kristo, dili ka moagi kamatayon pag abot ni Kristo. Biso kag kausog. Kinabuhing dayon na kay reward. Kay mo maning kuang gyud sa Ginoo, gi sulti sa iyang basahon. Kay kung ang imong mensahe o pag-alagad sa Ginoo kay ang kanimo yung pangisangyaw gitawag na Great Commission. Kay bisan pag magaigsuon, bisan pag sa fellowship, si kag adto Mikulis prayer meeting, si kag adto didto. Wala kay gisangyaw sa may reward nimo sa espirituhanon. Ang fellowship para lang nga pagpahamtong sa Kristohanon nga magkasinabot magtirabangay muna gitawag fellowship, di na kaluwasan. Human na ka naluwas, nagpilusip ka, aron ka maghamtong. Kung sabay tuyo ana, aron ka manangyaw. O pag alagad po di mo nga, ibutang gabi ng imong pag-alagad, gabi ka mo sangyaw, tapos natintal po ka tumoy-tumoy na pag-abot ni Kristo, na noon ka. Munang giingon ni Kristo nga, kupte kayo. Pinadiagtis unsi. Sa gisulti diri. Kupte pag-ayo. Para wala yung kailog siyang purong-purong sa kadaugan. Unsi. Tingin unsi. Mana ako dayon. Mantayi nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Ilugan ka sa kadaug. Ilugan gyapon ka sa imong purong-purong kay ang kuan na gold ni Kristo ang katuyuan may balita, kinahanglan mintin ka. Nang giingon nga di kainit, di kainit. Kinahanglan po kang init-inita, di po kabugnaw ka, kinahanglan po bugnaw lang. Iluwa ta ka, aron magmensahe ka. Di po kaingon nga, luya na yun, init po ka kayo, po yung maaway. Kinahanglan, kalma-kalma lang ang Kristohanon. Mo, mensahe, paubos, pailog, natanan diha. Muning, tambag sa Ginoo nga na gyud nga ang pagabuhaton. Kay kung alang-alang ka wa kay
wa kay reward, wa kay ganti, ikaw kang luwas na mura po na imong tuyo nga diha ra pugkat kutob. Pero mo kuan ka trabaho ka sa pulong sa Ginoo, mo lagi ka reward. Kay bisan pa gani sa mga apostoles o sa gitudlo niya sa sumusunod nila, unang tusika 2:9, usa giingon dinhi, mga igsuon sa walay duha-duha, nahinduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw o gabi aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwalis maayong balita sa Dios. Munang gikuha sa mga apostoles nga sila giya nga angay sundon nga ingan ang buhaton ug mahimo kag usa ka leader ning kalibutan na. Dunay pagpaubos, pagtrabaho, magtudo sa kamatuoran kay di sa taro man gining Bible. Di ka saligay nga leader na ka makadawat ka ganti. Nay imong trabaho. Yung manudlo ka sa kamatuoran, bisag di kamatuoran imong gitudlo na lahi na kadawat ay kaganti. Ang pulong nagklaro nga di pagkabudawat og ganti kay sa mga apostolis sa ira lang sa ilan ka sila ay nagbag-ong kasabutan. Ang bag-ong kasabutan naghatag kinabuhi. Ang kamusis lahi to kamusis kay way kagawasan to kamusis. Mo sa giingon Apostol Pablo kay siya naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan. Kining bag-ong kasabutan dili balaod nga sinulat kundi iya sa espiritu. Ang sinulat nga balaod magpahamtang sa kamatayon apan ang espiritu naghatag kinabuhi. Munay kuan sa kang Kristo karon nga gihatag sa mga apostoles ug padung sa ato karon. Naghatag kinabuhi. Isa yung apostol, tamo kuan ang kamatayon. Nagahom pa sa inyo ang kinabuhi. Kay kaning mga Kristiyano karon pasangyaw aron mahuman na ng kuta. Sa 12, sa giingon sa 12. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon may nagahom. Apan diha kaninyo mao'y nagahom ang kinabuhi. Karon man sulti ni Apostol Pablo kay lahi manggod sa parehas grasya pero lahi-lahi pamaagi. Sa una, Moses, grasya, apuing sila. Duwas na daan sa espiritu, balaod, patyon, patay. Pag-abot sa apostolis, ang Kristo Isos, sa ato na po karon, posisyon na sad nga ingana ang pagabuhaton. Para man giingon sa Dios. Muna nga kung hain ang espiritu, adunay kagawasan. Kay ang tanan nakadawat na sa Espiritu Santo. Muna kung mamali manggali ng usa dia ka leader nga diin gipiyal ka sa Dios, pagtuon ka sa Bible, doon na kay kagawasan nga magtrabaho sa imong kaugalingon. 3:17. 2 Corinto 3:17. Kay ang Ginoo mao ang espiritu. Ug hain gani ang espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Magduwa ka sa imong kaugalingong ganti kay naa naman si Kristo sa imong kasing-kasing. Mubarog ka sa imong kaugalingon. Kay daghan ang katuyoan magud ni Kristo ng kalibutan na kani makalagaw pa masangawi. Mula nga usa o man mo pag-reward anang o magpabilin ka diha sa mali na nga mga kuan, mga pagsulod sa Dios. Mga sakdaw tanan, retrieve, post-trib, sepay mid-trib. Ang Ginoo di kalat, automatic siya kay Dios. Siya pag-abot ka sa automatic sa kawanangan. O may ka-reward rapture gyud. Muna nga kung di ka kabarog sa imong kaugalingon, na Bible gisulat na. Muna nga di man siya mabadlong, kaysa pa mabadlong nila. Wala sa Apostol Pablo. Ikaw na mismo ug ang Bible, tukoy ba ang kamatuoran para makadawat ka ganti? Kay kung di ka mutukib,
di tama na ka sa paraiso. Paraiso munang gingharian sa Dios. Munang kalibutan, bagong langit o bagong yuta. Oh, sa babasa nato sa unang Korinto 11:18 at 19. Unsay imong diri? Para may pulo sa Ginoo, di man pwede matipas yung pulo sa Ginoo, kay mo gudi pulo sa Ginoo. Oh, dito sa una, nagkagubot-gubot sila katungod sa paghiwi ng mga panudlo. Oh, nining mosunod. Ang mga pahimangno dili ko kamo gaygon kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom. Oh, inyong inay kaayuhan. Oh, una tanan, gibitan ako nga nakabahin kamo og sa inyong praktigom ingon nga simbahan og nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. No, tawa mga ison. Hinuon maayo nga magkabahin kamo ang makita kinsa gayon ang tinuod ninyo. Paro man na kung may panahon ka sa giuna Apostol Pablo, gawas. Oh, no, kao maning ko ano, unang Korinto City 20, ngadto sa 23. Oh, sige sulti dire. 20 katos 23. Sige sulti din mga ison. Oh. Ang matag usa kinahanglan magpabiling sa samang kahimtang. Sa dihang nadawat niya ang tawag sa Dios. Kung ulipon ka sa dihang gitawag ka sa Dios, ayaw ka na isapayan. Kung may higayon ka nga makagawas sa imong pagkaulipon, pahimusli kini. Kay ang usa ka ulipon, nga kini kay ang usa ka ulipon nga gitawag sa Ginoo, di na ulipon diha sa Ginoo. Ug ang tawo nga dili ulipon sa diha nga gitawag siya ni Kristo, nahimong ulipon ni Kristo. Kay gipalit na kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tao. Mga tao raman ng mga leader. Kaya mo trabaho kang imo, kay nga ana, barog insakto, kay nga ana si Kristo si mong kasing-kasing para makadawat kag reward. Kay usaw pagka reward nimo nang magpabiling ka sa di mao mga doktrina. Mga sa kaluwasan, gasya raman ang kaluwasan, hatag na bisag tanan mga Kristohan mo kita gitagaag katungod nga magsangyaw kay og mutuo sila sa imong gisangyaw nga mao na automatic na luwas na paraiso. Ngay Bible mo tinguha siya, ni Bible magtuog Bible, ang espiritu magtudlo. Palo sa unang Juan 2:27, magtudlo siya usa isakto. Makaliho ka. Kay hindi abot ni Kristo ang unang hukman ang anak sa Dios. Unsay hukman sa anak sa Dios? Para ganti. Mabaling unang Pedro 4:17. Oh. Unang Pedro 4:17. Tubasa di mga isuon. Ang unang hukman ang anak sa Dios para ganti. Oh. Sa panahon sa paghukom, ani ana ug ang unang hukman mao ang katawan sa Dios. Ang katawan sa Dios para ganti nagabot ni Kristo. Na anang paghukom diya sa mga anak sa Dios kay kaning mga anak sa Yawa, umurawat kang Kristo, dito na masuman sa 1,000 years. Di susunod din kalibutan na, imperno. Muni karon nga, pag-abot ni Kristo, ang mga anak Diyos unang hukman. Para reward. Muna nga, dunay ma-rapture, dunay ma-sakgaw. Oo. Kay, kaning magong senaryo nato sa atong pagkakristuhan nun, kaning gitawag og pinadayag, atong basbasa pinadayag 21, ngadto sa 1 ug 2. Dili ang kalibutan. Ang kalibutan mo ning giharian sa Dios. Kaning bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mo ning giharian sa Dios. So, isulti diri mga isuon. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bagong yuta
Kay nahanaw naman ang unang langit ug unang yuta. Ingon man ang dagat. Muning paraiso. O kaning verse 2. Nakita ko usab nga mipunsad gikan sa langit ang bag-ong syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios. Oh. Muning bag-ong Jerusalem nga syudad nga ato nga basa igsoon daw unsa ning bag-ong Jerusalem, unsa gid siya ka kuan, unsa ni siya ka dako, kay mo maniging harian ni Kristo. Nga ada ang paraiso, dako kay paraiso. Kung sa ni Kristo ang gingharian niya diha ang mga ginantihan. Kuan mga apostolis, sa ang mga kuan mga pangalan na nakakuan sa kuan. Kining makita nato diri sa 22 21 ato lang basahon ato sa nato basa ng mga isuon ning bag-ong Jerusalem ang iyang senaryo. Sugod ta sa kuan, sugod ta sa 9 21:9. Unya biduol kanako ang 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka sugdanan nga puno sa katapusang 7 ka katalagman. Miingon ang anghel, dali nga re og patan-awon ko ikaw sa pagkasaunon sa ating karnero. Unya gigaman ako sa espiritu og gidala ako sa anghel ngadto sa tumoy sa habog nga kaayong bukid og gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw haspi o tin-aw sama sa kristal. Kini may dako og habog nga paril nga may 12 ka ganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nasulat ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Matag kilid sa syudad may 3 ka ganghaan. 3 sa silangan, 3 sa kasagpan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasagpan. Ang paril gitukod sa syudad, ibabaw sa 12 kasukaranan, bato, nga gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostolis sa ating karnero. Ang anghel nga nakisulti kanako may dalang sukdanan nga bulawan aron isukod sa syudad og sa mga ganghaan og sa paril niini. Kwadrado ang syudad, parehas ang gitas-on og ang gilapdon niini. Unya gisukod sa anghel sa iyang dalang sukdanan ang syudad, ang gitas-on niini 2,400 kilometer og ang gilapdon, ang gihabugon og ang gitas-on niini parehas gayud. Gisukod usab niya ang paril og kini 60 metros ang gihabugon. Sumala sa sukdanan nga gigamit niya nga maoy sukaranan gamiton. Haspi ang paril niini og lunsang bulawan ang tibuok syudad og tin-aw kini sama sa kristal. Gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahal nga mga bato ang mga sukaranan sa paril sa syudad. Ang
una, haspi, ang ikaduha, sapiro, ang ikatulo, agata, ang ikaupat, esmeralda, ang ikalima, unisi, ang ikaunom, cornanila, ang ikapito, krisolito, ang ikawalo, berilyo, ang ikasiyam, topasyo, ang ikanapulo, crisopasyo, ang ika-11, hasinto, o ang ika-12, amatista. Ang 12 kaganghaan, pulos perlas ang matag ganghaan niini. Gikan sa usa ka perlas ang dalan sa maong syudad, Lunsyang Bulawan, ang og tin-aw sama sa kristal. Muning bagong Jerusalem nga pictures out sa Ginoo nga moy puy-anan. Hindi ka basta makasulsod ya mga isuon kung tapulan ka nga Kristohanon. Kung ang imong kahadlok magpabilin nga di ka mosangyaw. Gitawag ng sangyaw og muna na atong dakong ganansya dili komisyon sa Kristohanon. Nga gitawag ka sa grasya. Kay kalawasan ka siya hatag na ang tanan makaabila na. Munay senaryo sa bagong Jerusalem. Mubitaw ng pagpasta lagi sa Ginoo sa mga katawhan niya, kawargon ng 22, versikulo 14 o 15, bulahan kantong naglabas sa ilang biste aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag kinabuhi ug pagsulod sa maganghaan sa syudad. Apan sa gawas, sa syudad, dito ang mga malaway, ang mga salamangkiro, ang mga kailawason, ang mga mamuno, ug ang nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tarang bakakon. Kay Kristohanon nga na mga isuon, dili sa paraiso, kay munang giingon nga makasangyaw kag magasangyaw kag tao, ug wala na mosunod sa wala na magtuon sa Bible, o wala magsunod sa makatawhan sa Diyos, igo na siya na po. Kalimot nga, nalimpyuhan na iyang masala. Nakalimot nga, ginuan na iyang sala. Munang hamtang karon si Antichrist, gitugutan sa pamatay ng mga tao, muning gitawag kahoy sagbot na gami, muning nasa gawa sa syudad. Klaro ba ng senaryo mga isuon, nga, kuan sa Ginoo, ipamantala diha, biblical, sakto ka pabaagi nga mugid na nga senaryo nga kita Kristohanon kinahanglan lang gyud kang maningkamot og nakay masangyawan kalat ng Bible karon kita kagawas na ang tao kung magpabilin ka diha sa imong leader nga nga na kamong duha hagmos kanal og natapos magisuon ang atong wali og magampo ta nining kahaponon. Ginong Diyos labihan ng Ginoo, salamat Ginoo sa pagkatapos Ginoo sa pagwali sa mga balita Ginoo, kaya imong mapamaagi nga imong implementar Ginoo, dili man ta ingon nga master nga magwawali, pero salig lang ta sa imong pulong Ginoo nga ma-implementar gyud ang imong paagi sa tibuok kalibutan. Og salamat Ginoo sa tanan nga mga depensa nimo kanamo Ginoo, paghatag nimo grasya sa matag adlaw sa among panarbaho. O mga ipakog dugang grasya Ginoo sa mga panarbaho Ginoo aron nga magpadayon pa kami sa pagsangyaw sa iyong mensahe. Okay, pag-ampo nako ako law mga ipalamatan sa Kristo bugtod Dios buwas. Amen.